Nay, nagsapa ka man nagparada dito yung paradaan, pare. Maruruda kaya balay. Diyak pa dinanganan Napunot yung ulo manag. Apay, pare. Ha? Anya ti pagkaskastaam. Diyak kaya ti sinabi, itlog kan hagdaw. Ha? Makauma, isumay lang nga isaon. Nay, agriri ka. Imbag hindi at anda sinaan nyo, pare. Apay nga siya. Tuyo lang ti paspasidan ni Bakagaw. Kita, nagragsaka ka, kita anak. Nagragsaka, pare. Tara, kilata mo na tao. Wan nga raw, nakaisam ka kanayaw niya. Ay, amom no niya ti sekreto, pare. Ha? Ada sekretong? Anya data? Santo na sekreto no ibaking ka. Ang Na, uray mo lang katakatawa. Anya data sekreto maya? Ay, aktibo, pare, aktibo. Pasaray rin ang Mawata mo natin kahit ko sa umutan. Ay, data nga raw ti parikot ko pare. Saan kami mo tin nga kakaidakin ni bakit ka? Aba, saan? Ay? Amom no sino ti kakaidana? Dagiti apo ko may. Nay, abay nga. Ay kipapawiraan ni Lloyd na dagiti anak na kada kami. Tanda trabaho na nga agasawa. Iso pasaray maturog damot ni balay may pare. Ay, dahil ta tinarigat, pare. Kasano kayo mutil nga agasawa? Kasano pa yung kahit pagkasapulang, pare. Aha, bay amon aday ta. Mawata kita. No, hapay ka na yun, anapuno. Dahil ta ulong, pare. Naimas ti sidaan tayo italakay, napanak na kitsinda itay, kat gimatangak iti karni ti baka, iso da ito ilutlutok ita. Ay kad nasaya at ano kasta. Beef stick ti luto na, ta iso ti paborito. Nagiti apo ko ngay. Inalaida ni Loida. Ay kad nasaya at mat ano kasta. Ijay da ka nubalay da maturog ita arabi ay. Ay kad nasaya at ano kasta. Kanayon kumakasta Nga iti balay dati pagturugan da. Saan na dito'y balay? Nana! Tata! Nay, Loida, adda ka mo, tanak ka. Mabalin ka din nga isublik na dito ubing? Tapay. Kagapgapu da lang dito'y balay. Sublimanan ida. Kasano? Ag-overtime mat nila kay ko. Siyak ada seminar mi ija bagyo. Ay, unay mo daytan. Ay, kat iyag mo ida dito yun Wan nanang, itulod ko ida inton madamdama dito'y balayo. Ay, awan manain. Anya ti awan manan nga ibagbag ang pidrang. Saan ako na mabisay? Payakas dyan ni tatang nanang. Kaslama di tirik nana. Kasta na dayta. Kanayon anapudot ti ulo na. Diyak man amuno apay. Diyakon maaw-awatan ti ugali na. Ilutwak lang arudan iti naimas asidaan na. Ang kastamanan ti jar na. Hay, diyakam mo. Hindi mo ko na nga pasada ka rabi ay. Unan Anya pa yan ngay. Anya ngay ti arami, dagdita balay me. Katadaman ng dagiti apo ko me. Apay, di lang makadlawan na baka mo, pare. Kinabayag mga minan na nag-menopause. Kauray, kita ti piktura ka. Malaksi na naungat ka. Ay, ay, siyempre, Joseph. Apay, anya tinadlaw mo kanya. Kaslawang gaganay gaya, pare. Matay sabot ti parparya, pare. Lakay. Dagasandak ka no dagiti kakadwak ngag seminar ija bagyo. Sikan ti makamo dito'y balay. Wen, saan ka madanagan? Bakay? Excited akon sika. Bagyo, here I come.
Kit anya nga iti makuna dagiti naganak mo. Kit agaw awer damanan kadagiti apo ko dang upat. Anya nga iti makunada. Uray man no sanda akayat, awan maramidan da. Amom, adanadlaw ko ni tatang. Ha? Anya day tanadlaw mo ba kay? Kaslasan na mo to nakayat nga itulod ko ijay dagiti ubing. Ngamin, itay si Mang Petak ijay balay nga imbagak nga ijay pailaang dagiti apu ko da. Nagmisuot mo to na pimanaw. Ne. Apay ngay nga ta. Jakman amula kay. Anya ti pa nagkunam. Nabannog mo't siguro na. Agasam nga main. Tapasaray inaldaw dagiti ubing nga maturog ijay. Katwan ngam awan matar-aramiden da. Dudwa dalaang matijay balay. Ah, kasla mapugtwa ko na. No apay akas ta ni tatang bakay. Anya ti kayat mo asawan iti day ta panagisem mo. Saan nga min ang maka-score ni tatang? Maka-iskura sa asawan mat di ta. Katamom latamot din at ikat ko asawan bakay. Tumal na ka man. Lakay kun bakit dan. Senior citizen dan anya. Awan ti lakay ken bakay. No day ti pagsasaritaan bakay. Nang runak ni tatang. Tataraki ken napigsapay lang. Day tanga-tanga agpaiso ti makagapo. Nagpasada ka kaarabiain. Anya kumano rabiin. May mayat pa ya. Ngam tayo daak lang diti balay. Ming ka mga nang, ado jay nabati a beef stick ije kusina. Kinalubak ije rabaw ti lamisaan. Awang ganas ko amangan. Apay nangan kan. Saan na ka mabiseng? Nagdamdamag ak iti nasayaat. Ngam kasta ti pa nagsungsungbat mo. Apay aya, Ayan na, nagiti ubeng. nakaturog dan a. Ay nagturugan na nga. Ijay silid ta. Anya? Iso nga ano sampay lang ti maturog dito'y salas. Ay puunay mo ti kastuyan. Mabait lang tayo nakalaan tayo ulas kan pungan mau. Na, jak pa'y makatiming mal. Hello bakay. Madama pa'y laang ti seminar mi. Ay na, naglamiis dito'y bagyo lakay. Ay, amok ah. Mapan ka man ijay balay no at dawayam. Itulod mo ti abasto dagiti ubing. Ay, wala bakay. Igatangan mo tanda tatangkan na nang iti kayat da si daan. Wen bakay. Obserbaran man kat di, no agong ungat pa'y laang ni tatang. Ah, ay. Sige bakay. Aramidot na ita. Tatang, Oh, si kamot kaya. umayak mang tayo, dito basto na kita ubeng. Ay kunak no may mo idan alaan. Nabanugan ni nanang mau nga gaw-awer. Di na payin masangot ang digaws. Ay, kastaya, tatang. Di pa'y makapagsagay-sayan. Sige karot tatang, tayawid ko nida. Una, tapno makapag-relax mama da tao. Ay na, uray dito'y dapay laang balay Taimbag lang adakad kadwami kin ni tatang yaw. Ay ipayawid mo ida, tapno makay na naka. Wan man ngagpaiso nanang. Kasapulam mo, itag-relax. Relax, adulamay. Ne. Anya laki din ay nanang, asi kasumwit ani tatang. Oh, anya tatang. Ay kisuan Anya pa'y laayati makunana. Kat ilot-lotwak mo't iti paborito na asidaan. Itimplaak mo't iti kape na. Ne. Nanang, saan lang aday ta, ti kasapulan ni tatang. Tanya pa'y ngay kumati sa bali akasapulan na. Kasapulan na mo't ay ti lailaw nanang. Ay, day takay, natumbok mo. Anya, ay sos, lakayanan, day tapay lang ti kasapulan na. Awan tilin na kaya ni ti kasta, nanang. Ay, day ta ati manukan. Lumaklakay, pumigpig sa niya, tatang. Ay, husto day ta kinunam. Naglaing ka na manugang. Natumpungak mo lang nga, tatang. Kahit anyangay. Ay ka, apir tangarod, tatang.
lakay. Apay anak tagarimat dita balay. Kaslada dagita ubing dita. Madamada nga gay ayam. Inyawid ko nida. Inton Sabadok pay la kumaida ang mapanalaan. Kas kunaking ka. Kasapulan damod datatang kenanang. Iti ag labing-labing bakit? Sika talaga. Kita niya ngay. Nagragsak ni tatang idi imbaga nga laag dagiti ubing. Alakit bay am angarod. Sapay ko ma, tamaikatan ti kinasungit ni tatang. Ay, intan na maturog bakit? Maturog ba ta sasawam? Jak pa'y naluto da ito sinigang asidaan ta. Eh, makauray dita sinigang dita, makauray. Uray mo tipan naturog. Apay ayang agap apura ka maturog. Ay, nagkapsot mo ti IQ mo. Di pa'y masirok mo ti kayat ko asawan. Na. Unay mo na panagurok na. Kahit idla na pa'y laang agururukan. Ay, bakit? Bakit? Agrein ka. Ne, taingato na tiiman na. Nay na. Nagkalsiman ti kilikili na. Ay sus, dinsapay nagtigos ba? Hey, makapawan ti ganas. Ay, bumangon ak manlagay. Dumanog. Apay, dumanog ka. Kano nakakitam ka, Mike? Natimpla kun ti kapay. Agkapikan sakbay amapan ka agpasada. Sanard, Bigbigat nga gungungot ka. iminuma ko ni Titano Manalamis. Ha? Na, di mo ito pakday tabaso tama nga numabuaw. Ha? Jakto pa'y agaw awid? Apay aya, anya ti pagkaskas taam. Inyawid dalang arudon dagiti apuko ta. Agungot kalat ta. Kasanaw, dimpay mapanunot matagdigaws. Sinigang lang arudan ti sindata. Agam, ay da, agat sinigang kamay. Pati sang awmaw. Day ta ti pagsaksakitan tinakamaw. Agdigos ka mata. Agtutbras ka, kasyay. Nagaduka nga mumunaya. No kaano ka alimbakay. Isupay ti panagkasta-kastam. Inakagpasadan. Saan ka nga glutaw iti pangal daw? Mga nakiti restaurant. Ha? Anya kay nanang, kumusta kayon kani tatang? Ay nasabalin at talaga ti ugali ni tatang muloy da. Narigatin ang maawatan ti ugali na. Kasapulan laang ni tatang tila ilo, nanang. Kanula lakayanan. Adto'y tiginatang ko apabango, para ken ka, ken sabon na pagdigos, nanang. Anwag ngay dagita. Tapno saan amaawan tiganas ni tatang kada kayo. Tapno agnanayon nakalatta nga ay ayatan. Ne, awan matiti kusina ni bakit nga glutlutaw. Napananan ngay nga ta. Lakay, simangput ka magaya man. Naging pisan day ta dastermaw. Ay, hapslip summer day ta. Umay kan at maturog tan. Ne, ay kano saan pa yan nag-apon na giti manawag. Awisin ako na maturog.
Ay, kituon na, bakit? Ay na! Unaan tan nagiti manok nga agapon! Ay na! Na, Ha? Si ka mag-aamdat ang sagsagawi so parang. Ay, yun na pare, siyak. Kapaw, kasla naragsak ka ita, pare. Ay, bakit madlaw ba? Kanay, po na yan. Nagsilingan dito buhok mo, pare. Sus! Kapumpumada pare ko namsa. Kan... Aw, nagbanglukan. Anyan lakit din pare. Amom latamatin Napagbigyan ko namsa iti Tagalog. Ay, naka-score ka mo lang, pare. Ay, kauna pare. Paubingin na gaya matalaga tirik na. Nag-imasin jam. Anya lagi died. Hindi nagbuyo din na manong. Apay ka din kami. Agawit lang atin ko. Si kamot manong. Diyak pa'y nag-enjoy ang nagsala iti budot sa kantsatsya. Ayaban na ko nga gawin. Makaturog-turog ka rin doon. Ingka ngamin makisala manong. Tapno may kaday taturog mo. Ang moment nga unti sim ko magsara. Intakit din, agawit na. Madamdama labiit manong. Uy no, inton parbangon pa yan Ano yan? Makaturog-turog ka talaga. Iyon unamon nga gawin manong. Anya, sana? Awan ti silaw ko makita. Nagpigsa ti silaw ti bulan. Ha? Agbiro ka pa'y langit ti silaw. Ay na, mapanak man lang iyo na. Ang mga nood na tinawaya pagturukan siya. Makatulog ka talaga. Talaga gayam at dinagawid ni Manong Bert idi kalman, over. Ay na, saan? Amo ka mabutang na dyan nga agawid nga may sa. Ha? Wen, patyanak. Amo kong tikabsat ko. Pilitan na nga ron nga agawid. Kit madamati sa alami iti budots. Ay na, unay matan ni Bayaw. Talaga ama nagbutbutan. Nalabas nga ron ti kinatakrot na. Oray alas 7 pa lang di sardam. Mabutangan nga agawid. Nawan ti kakuyog na. Ibagayo nga min kankwana. Labanan na, dayjay arik na na. Kanayon nga ibaga ni tatang. Awan nga ron. Sakit agpada da nga agasawa. Ay, anyan? Nagranadang agpaysong agasawa. Managbutbutang da. Apay, adi ka nagawid, idi Rabi. Awang arog ti kakuyong ko ba kayo? Ay na, lakay. Nagururayak, idi Rabi. Ngam awan ka si mangpat. Maasarak kadagita tarakan tayo nga aso, idi Rabi. Amuda, anak da kami lahang ti ada diti balay. Ngam day tala agtataol ti inararamid da. Anya? Anya ang iti tatawlan da? Awan mo ti makitak. Iso nagbutong ako na. Awagan ka kuma. Ngam na iranamot nga awan load ko. Awang ka diti sa bali anang riknayo ba kayo? Ay, pagyamanam, tawan lakay. Tanuad ta, ay na, Jack Lamon. Anya mana? Mabutbutang kayo, itirabe. Ay na, di ka man nagkatawa akas ta. Kasla matayak tupay, itinervyos ko. Ay naman ang, no itultulok yung amin nga agner-nervyos kayo. When mabutbutang kayo, akanayaw, awan makarkaro da ita. Ha? Manang, papigsain nyo ka diti fighting spirit yo. Maikat da ita. Ay naading ko. Uray anya nga ro ti aramidak. Saan at talaga maikat da ito'y arik na? Oh my God, Bert.
Di kagbat-bati. Apo. Ayo na yan, Bart. Uray kalalim magto iti nagngato iti pan nakakigtot mau. Ay na, si Kamagayam. Tata, ay, magigtutak. Naslagsardang ti panagahangis ko na kayo. Ay na, Bart. Talaga na lakakagaya mamakigkigtot. Tulungan mo nga minti bagi matap no mayawawan mo dahi takigkigtot mau. Ay na, tata. Talaga nagigtutak. Kasalasan pa yung nagsublit hangis ko na kayo. Ay na, nalabas ka mo, Bart. Ay, sana nga ang tata. Ay, masakit pa yung tisakak. Medyo nailigusak pa yan. Ay na, Bart. Pasensya ka na. Awan ti sa bali arantak iti panangkigtot ko king ka. Ida kayo talaga, Tata Lucas. Amuyo ang managbutbutong ni Manong Bert. Ngam kinigtot yu kay din a binugkawan. Yang nga ron ipagaro pa makigtot iti kastaunay. Kung nangangawag lang, linagto na kidang diras. Kat, no adati saan anasaya at anapasamak kan kwa na, basol yu kuman. Ay, uwin nga ron, Sheila. Agar aramid kayo mat, iti pa kamulmultaan nyo, Tata. Ay nasa nabalay tadya akong ululitain. Hamukaw ninton sumarunaw, Sheila, balasan kaw. Umuna ako na sumrak ijay silit tayo, lakay. O bakit? Ibusot lang do'y kabek. Kaya agtot brasak tong. Sa akto sumaruno. Ala, wan lakay. Di mo liplipatan nga irikap dagiti tawa, ah. Uy, bakit? Ala, ang mga numakariing ti anak ta. O bakit? Ay, may kawa kami ha. Awanan lagi ti bisita mi. Nagsiawid lang. Lulpasan ti kasangay ti anak may. Ha? Ti sinalubag nga aso tan. Sa anak pala simsimrak. Agtatawal naman eh. Ha? Kanya tayo dyan. At nagkarkarasakas. Makita ka naggapuan na. Ay na. Umunagaon. Oras sa anak ko nagtupras. Taray din. Abay ko. Magtimugin ko na na itugtog iti dideng. Bakit? Ay, Si kantumot ngamin lakay, agan ano kaya? sinalbag na kita tarakan. Hey, abagalay, agad ano kaya? Ay, naitugtog ni Bert, tatang. Nagtaray manipod ijerwar. Idi nagtaol dagiti aso. Ngam di na nakita ti diding iso na ibangga. Anya, ay na, da kayo talaga. Apay, anya ay ti kabutang nyo ko dagiti aso yaw. Normal lang, nagtaol na kita, aso na garaw. Kat no nakakita da kanu iti alalya no kas tatang. Ay na, patpatsin nun tumang namin nga dalalya. Huwag mo siguro, tata. Tayo di nagtakol na kita asaw. At dati nagkarasakas. Yung awang mo ti makita. Iso nagtarayak. Dahil tayo na itugtuga. Isumot yung tipan nakabanggak diding. Ay na, nakaw. Awan, tigin na pudno na kita. So, alabanin nyo man na kita arik na yaw. Tapno, ma-overcome nyo na kita. Manong Bert, una ni tatang naitugtog ka, kapoy tiputang mo. Puno aya. Huwag nga ro dating ko. Diyak nakita, di nagtarayak. Di munagak. Ay namanong, kasi ka lang no kasta ka kanayon. Diyak mo aming ko. Apay nga takas tuwing agpasaw. Nakapso nga ta ti fighting spirit ko. Naku namon manong ko. Iso nga daking kadaydan. No makarik na ka nga minitibutang, kontra ma, tapno mayaw awan. Di ka mabutbutang. Kita man dayta.
Imbis di ka mabukulan, bimukol ka nga ro din na tamuging mo. Gapo iti awan ka iskan na makagapaw. Malawan natin ko. Ikaguma ka man. Wen manong, tulungam day tabagay. Kin may sa, panunot yung lang ngamin day ta. Kin napigsat imahinasyon yaw. Wan, ating ko. Laglagi pam na kita ng baga manong. Ni papati matulungan ti bagay, masigurado, tumurid kan daw. Lakay, mapan kami ijay balay dananang. Ang mga numakalawas mi ijay. Ang mga kayat mo ti sumurot. Kaya't ko abakay. Asinong iti mangkita ka dagiti tarakan tayo. Kan awam mang sibog ka dagiti mula tayo. Sa bagay matkit di ah. Ay na, ano sampay nga rod ati agbati dito'y balay? Huwag bakay. Makamukan to ang mga ibaga kadananang. No apay adyak nakasurot kada kayo ah. Wan lakay, di ka kaniman danagan. Maawatan da ka. Sa bagay, man nakaawa mo danana. Wan, isu nga awan tinaskan na pagdanagam. Mala, ipasyal mo nga ro dagiti ubeng. Sigurado ka iliw dan dagiti apo da. Wan, nabayag nga minon da di na odi na panagpasyar tayo ijay. Wan bakay, isa husto lang. Ti panagyan nyo ijay iti makalawas. Tapno makapag-iniliw kayo anaimbag. Wan ah, kat agan-anad ka nga rod dito'y lakay. Wan bakay, di nakpakadanagan. Naimbag man da nagbati ni Manong Bert ijay balaydang agmaymay sa. Ay kay awan ti mabalin na. Adaw, dagiti dingwin na. Kin adati mula na. Awan ti mga sikasyaw, no sumurot ka dagiti aginana. Ay sa bagay matkit di ah. Sa kay kunada ang makalawas tayo di ilay. Mabalim makidaya siyak ti mangpakan ka dagiti dingwin na. Jak kabarlan ti mang sibog ka dagiti mula na. Sa kay naglawa ti garden da. Wan ah, amangan na marigatan kayo. Laki di ah. Babalay no adda ti mang tulong kanyak. Awam mo ti amok. Makumikom mo ni Nober iti garden na. Isupay man, ngam saan nga ta mabutang amaturog nga isulaang tinagbati iti balayda? Ha? Huwag agpaiso niya. Amangan mat, no mabutang manan intun rabi eh. Dahil sa siguro, kay may siya, at dati pagmayatan na nung nagbatay, bareng mairwam na tagmay siya, kay maika na ti kinaman nagbuteng na. Tatang, lukatan nyo tiruangan. Pang-asiyo ko ma. Apa ba? Kasla ka lang ba oraban? Tatang, Apa ka day? tatang, imayak, nga puta. Linibasak ni patay. Anya! Kung tatang, linibasak ni patay kung naklagarutay. Tanong saan ang abing manaw niya balay, ay na, magano, matay akong kapoy buteng ko. Anya! Kung tatang, kaputang dudumba na kitang banggag ko akarasa kasi di uneg di balay. Sa bali pa ijerwar. Ay nabarok! Simro ba na? Kinaman nagbuteng mo. Ay apaw, napigsa ti angin. Isunga daw tagkarasakas nga gapo, hindi kakawayanan. Ha? Nakalaki din aya. Ano, iturog mo pa yung gano'n dito. Sa kanto agawin intun agsapa. Kaya po, takro. Sika talaga manong. Apay, anya lang una yati pagbutbut nga may balay yo. Ay, mo. Kasano o dyak agbutang? Kaya agduduma mo ngamin di mang mangagaw. Sa kag may saak. Mainayon pa itagduduma ang mangag ko akarasakas iti kakawayanan.
Ay namanong, asidag kayo iti talon. Iso normal lang nga do ti manggag mo. Yan may isa, apay nga agbuteng ka, kat adda ka mo't iti unag ti balayaw. Ay, diyan ka mo. Mauna anak mo ngamin iti butang sika. Sika talaga manong. Kunak mo't idiging ka, akontraam day tarik nam. Imahinasyon mo lang day tamanong. Ay, talaga nakapsuti fighting spirit ko. Iso kastuyak sika. Di mo ngamin itulok ka manong. Tay ko na nga rodahin, no kasta ka kanayon, kasi ka lang manong. No, bar. Sana balay, ta sumangpit to daman ang glindain ton malam. At danton ti kadwayaw, iti balayaw manong. Lakay! Lakay! Agriing kan! Abay, bakit? Agparigat ti anak ta! Aggurigur samat! Sa kirabrabi. Dakula pag man. Napudot nga ro ti ulo na. Iso ako nakaagurigor. Na, umangagbay saw. Kalaat mo tinakastoy. Mayat mo't itay malang. Ang mga no na ikawa bakit? Napudok ngamin iya ang dananang. Siguro iso akastoy. Usan ngagkalma ito madamdama. Kapilitan nga ipantayo ni hospital Ang ngamawan mo ti kwarta tayo lakay. Di mo panunutin dito bakit? Tinapatag, may ipanti anak tayo hospital. Ala, wan lakay. Katalan ingka nga ro doon tamangi sagana ka iti arwatan tayo. Ingkay habanan ani pare nato. Tadje tricycle na ti arhamatan tayo amapan ije ospital. Anya, rabin bakit awang kaduwak sa kana? Anya, siyak pa'y lang ti ibaon mo? Dala ka ba na magnasisak bakit? Sa akin, nagadayo mo di balay na pa kinatong sa kama. Ay na, kartingan yun Kaya mo, kayon ayaban ni kumpare yaw tapno agrubat kayo. Tatang. Ay na, mabuting kayo manin amapan. Nagpadaan yung agkasawa man nagbubuteng. Amo pa'y man tatang. No apay mo't ngamin pinagranada kami iti na marswa. Ngagpada ama nagbutbutang. Ay na, saan apod no talalya? Iso nga awan ti rumba nga pagbungan niyaw. Ala, kayon mga yap iti driver tapno agrubat kayo. Ala, ingkan Ay na, tulungan nyo ti bagbagiyaw tapno maikat na itakin naman nagbubuteng yaw. Tanukas tayo akanayaw. Awan ti mapasabak iti biyag yaw. Wandatan, alawan eh. Mapan kun ayaban ni pare nato. Mapanakaw. Minerva, apay di ka kadipay mangan, anyat oras ay nanakaw. madamdaman to, tatang. Anya, di ka kitmangan, tapnong pakanam mo day anak mo. Madamdaman to, tatang. Ay na, mangan tayo ki din anak ko, tapno at damot di kalanglang ko Madamdama, tatang. Urayak pa'y ti asawak. Na, apay subwan na kaya tamasapol nga urayan pay lang. Ha? Mangan tayo ki din anak ko. Mangan kayo kit din, tatang. Aggidan kaming tulangan iti asawak, apaman ang makasangpet. Ay na, sigurado amarabyan manandayay. Kat uray tatang. Apay, nilaang ayalyan raw ti pagtaytaya kan ti lubong mau, ta ultimo ti panangan mau, kat iyoray mo pa ilaan keng kuana. Anya? Mabalim mga umuna kayo amangan, tamarabyan ke nga raw ti asawam. Mangan kayon, tatang. Sumro ka kun iti silid mi. Ay na, napasugnod manay. Talagang arsakay, day nga anak ko. Abay, di ka kadipay nangan bakit? Saan pa'y lakay? Inuray ka. Ay na, nakan kayo kumalatan bakit? Jakwit intugot kaldero. Anya? Kiti sumet. Ay na, maasarak kat nga rod kinitatang. Ibaga nakit din, asi ka kanulaang aya ti pagtaytayakan ti lubong ko. Ta ultimo ti panangan ko kat masapol ko nga iuray kan ka. Ay na,
Angaw na lang siguro ni tatang dayjay. Ay saan? Talaga kit di atil at dildilawon na ah. Ay na, maawatam ka din ni tatang. Awan ti trabaho yu inton bigat saan ka di? Awan bakit? Apag iso, mapantayo man in old house. Panawan tayo ni tatang. Tama ka pa sair no dagduma. Anya, kasimit ni tatang Ay na, jak maanusan ti ugali na. Manakibiyang launay. Alang aro, alawinin Mapantayo bakit? Lakay, awan maggayam ti mantika. Anya, Saan tagayam anak kagatang ijitersena? ingka gatang ijitirsi na bakit? Anya? Nagadayo mo't jitersena lakay. Uray bakit? Anyat orasan nga intun makadano nak. Alauna. Di alas 2 tanton amangal daw. Ay, kailambong kan adita pizza ginatang mo. Anyan ti kastoy abiyag. Anya nga Ruth, anusan tan Kat, anya pa niya eh. Wanan Tatang, apingak may sa kayo dito balay. Napananda Minerva. Ay na, simruma na ti pakarwan da. Ha? Pimanaw da mo ti dagsapa. Napanday jay old house. Anya? Way nanakaw. Nagpasugnod man nga tan Apay. Anya ayaman ng tinagsakitan tinakam na, tatang. Ay na, ay ayapaklaan mo't ang mga ni di na minsan. Takasanaw, rabein ngam di na kayat timangan. Ay ka, binaybayan nyo ko mga midin, tatang. Kasano ka nakagawa ko ni tikanan may kuma. Masapol nga urayan na kano, asumangpot ti asawa na, taglang lang da. Anya? Way, nanakaw. Iswa kinunak nga apay nila ang Leandro aya, ti pagtaytay kan ti lubong na. Ta ultimo panangan na, kit masapol urayan na. Anyan? Way, nanakaw. Sana na nagsasaw, kit pimanaw mutlatan. Nagdadagsin ti badag na ditagdan. Iso nga muklatan na sa bali man ng tirik na. Ay, anyan ti kabsat ko aya. Talaga anala ka, ngagsakit tinakam na. Ay, naku namon, anak ka. Iso nga ustula, nga umyan da, may sa balay. Tapno mo na tayo, aramidin da. Uy na, tatang. Ala, baybayan nyo idan. No ija ti kayat da apagyanan. Tapno awan mo't laeng ati konsumisyon nyo. Ay na, pudno mo't gayam tinadamag ko. Api manaw da Minerva diti balayaw. Way, nabayag mo din, ano na nagsopsoplay? Aniyan dayjay a Minerva. Saan kat nga agtalinaad ditoy? Tapno adda kumamot ti mangilabay ti kawusyaw. Ay, jakman amo ti dayjay nga anak ko kabagays. Nalabas ti kinarsagid na. Basit labana, agsakit adagos tinagam na. Awang nga raw, atiw na pa yan ti ubay nga agpasugnaw. No saan a maigatangan iti ay ayam. Sa anak mo tanagunga ti day. Hay, jak amaw. Nasakit siguro para kingkwana niya na ibaga. Isu lagayam. Kay dikit kita di old house. Nakasilaw mag. Kat idi agsapa. Ibagbaga dagiti kaaruba anakita da ida alimbabas. Nagano kano ti imot da. Way, nasapa da pimanaw. Oray ko mano binagaan ni Leandro ni Minerva. Di na pinanoy-noyan ti asawa na. Hay na, jak amaw ka na kaya nga agasawa ka ba guys? Tagpada ti taray ti panunod da. Noan niya ti imbaga ti maysa, kaya namutin adwa. Di da pampanunutan, no pagimbagan da, no pakadaksan da ti aramidin da. Ay, aniyan. Ngamala, di ka unay agparikaw.
Saan na bali? Taisuda mismo, tinagdisnodo api manaw. Di mo ida pinapanaw. Kasla makabulan ng tinapalabas. Sibot nagyan da Minerva, jay hold house. Anya, mana? Wen, ading ko. Talagamot ngayon papati dan tinagnaid ijayan niya. Nasayat mo ta? Tapnawan ti parikot ni tatang. Yung sa bagay mo kidi Tano adada, ay, isukit din ti agadjas iti ugali dagi nga agasawa. Ay, sapay agpada ti panagpampanuno dalyan raw kon Minerva. Day tangarod kat, ading ko. Iso ako na ni tatang, akas la agtay-tayak kanulaang tilubong da iti tunggal maysa. Kasanun tungay no adamot anak da. Ngam, adda nga tamot ti abastoda. Pangalaan da kumangay. Kitsan mo't nga gubobra ni bayaw. Ay ka, problema danday ta. Ay ayabak nga min ida. Tako nakasumurot da kuma ije pwesto, di damot kayat. Masapol, kuyugam siguro ida. Ay, salpagkit di Apay, adamot kasta aya, ultimo je trabaho, masapul agkuyog da. At damoy mana, dalyan raw kan Minerva. Salpagkit di. No siyak ti mauma iti kasjay nga ugali da. Amangan no ibagakpay apag tinalyen da idala angan kadagiti siket da. Tapno di dag sinsin Nya? Lakay, nabayag tamad gaya mon anagyan dito old house. Ketuan magbakay. Nasurok may sabulan eh. Umadanin ti bill lakay. Awan ti pagbayad ta. Ha? Wanan niya? Wan, sakit awan pa ti bagastan. Ultimo asin kan asukar. Ay sus, nagkikidda na ibos. Wan nga rod lakay. Awan pa'y mati amok a pangalaan ta. Ay sus. Kasano pa dahi tuyen? Agsublitan ijay balay lakay. Napya ijay, tada ni tatang akatulungan ta, iti amin ang magastos. Anya? Wan, agsublitan ijay balay. Sana balay. Napunasan ti pasugnod ko kini tatang. Papanam ka di, Manong Marlon. Mapanak ko man di old house. Nga mapag-isumot na nasabat kayo. Papanan yaw, kaya nagaduta kiti awit yaw. Agawid kami iji balay, Manong. Ha? Agawit kayo? Wan, Apeng agsubli kayo? Kit pimanaw kayo nga ron. No pimanaw kayo, saan kayo nga agsubsublay? Manong. Winaw, awanan ti kanan yaw. Awanan ti pangkusina. Kasta ka day. Sikamat, Manong. Ay na, ading ko. Bayaw, agbaliw kayo nga minay. Sana nasaya, ti arsagid launay. Kaasi kayo lang. Naimbag ita tawan pa'y ti anak yaw. Kasano ngay nodda, kasta kayo latta ka din. Ala, intayo kit din, Manong. Agawid tayon. Apay marlaw, anya ka di timbagbaga iti kapsat ba? Apay ka di tatang, sipod simbang pweda, saan mo ta matagtagaray? Saan ngagsasaw? Apay, ada ka di timbagam, hamangan no dati nakasakitan tinakam da. Ay na, napaisuan siguro iti imbaga ka nagsublida, gaputawanan ti kananda iti old house. Anya, inbagam gamin ti kasta. Uwin tatang, awan mo ti dagas na. Ay na, sika talaga. Amom lagaruday na lalakang agpaspasok no di kabsat mau. Kinarkarong pailaan. Tapnag nakam da tatang. Bayan nyo latan anak kaw. Talaga siguro akas jayan ti ugali na.
Anak kau, hadala kumaman ti kayat ko nga ibagaking ka. Tatang, Ngamni sapay ko tadi mo sakitin dahito nga ibagak. ha? No maminsan, palawaem ko mati panunod kung panakaawat mo. Apay ka di, tatang. Una, ta sana nasaya ti pakpakitam no daduma. Adalang ti basit ang maibagaking ka, agpasugnod ka na dagaos. Tatang, Saan anam na minsan akasta tinapasamak anak ka. Kat saan anasaya at apakasarsaritaam da ita. Apay nga, katal na ka manan, bakit? Apay ka di manin, aya. ado man ang tibing pagbagana. Iso ako nak, apag tintinulungan taksamat. Na, saan mat siguro akas ta, bakit? Aging pakikakit din lakay. Ah, Agsubli ta iji old house. anya, mapantamanin umyan ijay. Wan lakay, tamayat ijay. Maaramid ta amin akay kayat ta. Kat, awan ti ure asino ang makibibiyang kadata. Anya, met ninte kastuyin. Alawin, agpakada tapay akin ni tata. Ay, nasaanin lakay. Ha? Uray di ka nagpakpakada. Jema anak, saan ka di nga imbay dito di kabsat mo kung ti asawa na? San matatang? Apay, awan ta ka di ija balayo? Awan nga ron anak kaw. Napan ko lain wayway jenwang kaw. Ngam di nakasang petak ija balay. Nakapadlak mo tayo. Anyan? Saan damanan na nagpakada-kada kayo? Ay, saan nga ron anak kaw? Kedyak amaw no sa dino nga ta tinapananda. Ay, naimbag kumaan no saan daan nagpadamot nga gasawa. Day tangarod kahit kaslawan ti manaknakem da. Ay, anyan aya. Ti kayat da, agsin-sinurot da iti tunggal maysa. Ay, talaga siguro akas ta ti obeng nga agayat. No anya ti kayat ti maysa, kayat damot tin adwa. Ay, anyan. Saan dan nga ubing tatang? Gaputa amuda mo, ti agayat. Oh, apay nagsarding ka magnabake. Nalagip ko. Nga awan gayam ti bagas ta iji old house lakay. Manen, Wan, anyang hindi ka nang taijay. Kat awan pa ti kwarta ta paggatang ta. anya, sa pinakapanaw ta ni Jebalaya. Agsublitan lakay. Manen, Wan, agsublitan ijay. Ngam ti mabisinan tala ang iji old house. anya met kastuyin, agsubli-sublita. Uhenin, agsublita lang aro din ni Jebalaya tata. Apay nagsubli kayaw, Minerva. Tatang, No pinanawan da kaon, saan kayo nga agsubsublay? Kundi panaw kayaw, agsubli kayo mo ilagayam. ha? Alain yaw, nagitibadbado yaw, kat agnaid kayaw na iya old house. Lakay, kasano na ito yan? Ni tatang matan ti mangibaon ka na ta apumanaw. Siya ka man, bakit? Anya taramiden ta. Agtali na agtalata dito lakay. Ano santa ti unget ni tatang? Anya pa, ngay. Uwinin, bakit?
man ni balay mana. Inta kitain da Minerva. Ha? Apay ka di? Pumanaw da ko mga rod iji balay, iji kalman. Ngam nagsubli da iji dalan. Nalagip da siguro nga awan ti masangpitan da kananda iji old house. Anya! Uwin manang. Naturid da pumanaw. Ngam awan magam ti madadaan na kananda. Anya laki dinaya da gijay. Ay, jak nga ron maawatan ti ugali dayjay a babae. Grabe! Atiw na mo ti agtawan iti 17. Malamanang mapantay jay. Inta ida kita ay. Kit inta mo lang bagbagaan man. Alam, mabit lang nga ron ading ko tagpelesak, ah? Minerva, Apay ka di manan, Manong. apay nagsubli kayo. Awan man ti abastoyo, iji old house. Manong, Pudno ka na ading ko. ni Manong, tamasapol na pa ilang abaliksan. Ay na, ading ko. Agbaliw kamot ko mga minin, ah. Maawatan nyo kumamot ni tatang. Gaputa, mapanon titawan na. Sana maliklikan nga adu ti sa una. Manang, Idinto ta sika. Kaububing ang pailaeng. Iso nga no, adda ti di mo magustuhan nga ibagana. Ay, pasensya amlatan ah. Di mo tuladan ti asawam pumanaw dito'y balay. Isumutla adi yung kabailan ti sumina iti pagyanan. Lumawanan kayo iti abasto, agsubli kayo mutlaeng dito'y. O, useless mutlaeng, san ka di? Pudno ti imbaga ni Manang Jema, ading ko. Dengga man na imbag day ta. Kit amerisa man na imbag, ading ko. Wen, ading ko. Saan anasaya at ti arsagid unay? Ken maysa, panunutin nyo kumapay anaimbag ti maysa abanag, sakbay nga aramitin nyo. lakay. Naamiris ko dagit imbagbaga da Manong kan Manang itay. Kat husto da. Bakit? Kanayon da nga ibaga, asaan anasaya at ti arsagid launay. Katuan mo, agpaiso. Wen nga ro, bakit? Oras siya. Mababay na kami lahay. Gaputa, pinanpanuynuyan kay ti amin akayat mo. Lakay, mabai na ka makisarita kin ni tatang. Ay na, iturturod mo na, bakit? Lipati mo tibain mo. Ta, agkid daw ka kay di pa makawan. Ingkan. Hay, nasaya at mo, tanagbalbaliw ti anak mo. Wen mait ka ba, guys? Kaasi na. Impangag na, nagiti pamagbaga, nagiti kakabsat na. Nasaya at ano kasta. Tanukas jay da kanayon, awan ti mapasamak iti biyag da. Ay, wen nga raw ka ba, guys? Ka, pati ka di ti asawa na, nagbalbaliw matan. Wen mait, obserbara, kaslamayak matan. Nasaya at angarod ka ba, guys? Way ka ba, guys? Ta isupay anak say akong sumisyaw. Pautangan nakmatan na, iti anak kan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak ngagpapautang iti arak ken sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamag ah. Nagabrodan na. Jay katal.
Elektrisyan jay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiyon, makabulan lang dayta. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na kaon. No agi pawit, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga agi pawit. Pangalawans me. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo ti kwarta na ay ang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito magtitiyo lang saan ha. Nangalami ti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, ako na ito nagibusam iti arak. Tay supay anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana dayta? Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sa butilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong dagito'y landok kan bote nga ilakok. Ioray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samot itibote kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat taayan ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Una, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta maisugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho iti kalsada. Nudwala ang atuyo ti si daag. Agreklamo ka pa ilaan, kat isungarod ti adda. Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay awan, ti igatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang di ta kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, iba ka mabayadam no sumangpot di remittance. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam a remittance ni Manong Carlito. Awan ti ado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adyakon makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad mo't gayam. Wan kaano pa iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na nagmayat ija ayan na. Kat isun ti supervisor. Ay nagswerte mo't ni Carlito no kasta. Isungarod ako na nga aging kasaan pa'y ang makapawit iti remittance. Umutang kami pa'y dito'y kantinam nana. Bayadan yun tao inton sumangpot di remittance na. Wan na. Ay katanya nga rod ti utangin niya. Ilistaklat ta nga rodon Wan na. Oy Aldo, anya ti aramidan ni Insyang dito'y balay? Awan ka no nga rod ti si daenda. Kat, inutang ko lang na iti lutlutwag nga adobo. Makipangat pa'y laang dito'y. Aywan na niya. Ay nakurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsad amangan. Kahit, anya nga rod di ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawitam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa.
Kurang di lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay ko, tinasayaat. Mapan kalata umutang di ta kantina. Kaya't nakmat aya apautangan jay bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam intun sumangpet jeremittans ni Manong Carlito. Kasanungay nga adda remittance. Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakken ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amo anapanak na kitong it-nana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok amay, dagiti lumablabas amapan makitungtong eight. Sa anak nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang bayadak to inton sumangpot jeremittans ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan namat iti remittance. Amin kami nga agkakabsat, pawpawitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man nga agkakabsat. Ni Manong Mualdong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pawitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpet tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, manang. Ay na, nagadumot tan ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok ken karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbaga kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong Mualdong kan ka? Sinuruan na karod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito? Hoy Aldong, apay niya imbaon mo na insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Ay kat makaamun tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makaam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadam na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Ay, sino tidakda kamatay mo? Daaldong ken ni insyang. Apay aya? Kita ni Aldong arte. Nimot ading na nga insyang manugal. Kay, anya ko matipagbili bami di dayta. Wana, taure at da bisyo da. Suportaran latta ida ni Manong da Carlito. Ay, kasimot angarod ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Ay, nagkunamat kan ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ang nakakaputi nga agbagbagkat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang rudan. Kaano pa nga adda ijay abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay? Ay, saan nga ron nga isaw niya makitkita? Ay kat sa bali
Kano dakkel ka no ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay doblek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsan da ito ya bato Nih, ninsa mo tata sa turda ito ya. Nih, paypaya pa yan ang mait. Apay, tata sa tor. Ay si kakandidata, Carlita. Nih, anya klase sa lunsod da ita, tata. Ketsak mo ta talaga da ito eh. Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pay lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na, agap-aplayak pay lang. Kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay asino tinaggapuan na day damag, tata. Isikritok pay la kuma, ta sa anak pay mo't anakapan. Ay isugamin ti dabag. Dahil tagamin ti agwarwara si baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawid di baryaw. Kumpormin kay warwaras dadama. Utang ni Insyang 1,000.